Sa unang panahon, adunay pamilya nga nagpuyo sa kabukirang bahin ug kalasangan duol sa sampaw or waterfalls. Gipili nila kini nga magpuyo sa usa ka mingaw ug bugnaw na dapit alang sa malinawon nga gidayan-dayanan sa mga maanindot nga huni sa kalanggamon ug hagunos sa hinagbong sa tubig sa sampaw. Kini nga magtiayon, bulahan kay gigasahan sila og usa ka maanyag nga anak nga babaye ug adunay makabihag nga makadani ang iyang kaanyag. Ug kining iyang naangkon nga kaanyag maoy makahatag og dakong kaikob kung kining maong binuhat imong makita. Ug ang tanang estranghero o mga dayo nga makakita sa maong binuhat mangindahay gayud nga mahimo kini niyang kapikas sa iyang kinabuhi. Ang iyang pagkamaanyag talagsaon kaayo nga diin anaa lang kaniya nga naangkon, taas ug naggilak-gilak ang iyang buhok nga sangko sa yuta. Iya kining pilon kung kini siya maglakaw-lakaw sa kabukiran ug kalasangan aron dili kini niya matumban. Tungod sa iyang pagkamaanyag ug pagkamadanihon nga talagsaon nga naangkon, maoy nakapahagit sa mga kalalakihan ug maoy pag-ilugan sa mga lalaki nga maninguha sa iyang talagsaon nga kagwapa. Wala niya damha nga maoy naghatod kaniya sa iya ngadto sa raluog nga kasinatian nga kamatayon. Adunay usa ka lalaki nga sa hilom lang nakagusto kaniya ug sa hilom iyang gidagit ang maong babaye ngadto sa sampaw o Biga Falls. Ug didto iya kining gipanamas-tamasan, human kini gipahinuslan, iya kining gihunusan sa iyang kinabuhi ug wala pa matagbaw, iya pagayud gipamutol ang sinaw ug taas nga buhok. Sa dili maayong panghitabo, mikuyanap sa maong dapit ang dili maayo ug maoy gituohan sa mga lumulupyo nga tungod sa iyang pagkauwagan, bigaon, maoy iyang nahiaguman. Mikaylap sa tibuok village nga tungod sa iyang kauwagan, nahitabo ang iyang hinanaling kamatayon. Maong nahimugso ang pangalan sa lugar nga Biga, Sampaw o Falls sa Netibong Pinulungan. Karon, nagpabilin ang Biga Falls nga makabibihag ug makadani nga talan-awon nga nagbaton og hiyas nga talagsaon nga kaanyag. Ang hinagbong sa tubig ug taganas nga kasikas sa tubig busay ug huni sa kalanggaman maoy saksi sa talagsaon nga kinaiyahan nga makapawala sa mga suliran sa mga taong nakasaksi niini. Biga Falls, located at Purok 5 in Barangay Mabuhay, Prosperidad, Agusan del Sur, which is approximately 16 kilometers away from the town center Barangay Poblacion, is a stunning natural attraction boasting 3 levels of cascading water. Each level offers its own unique charm, with crystal clear waters tumbling gracefully over moss-covered rocks. Surrounded by lush greenery, Biga Falls invites visitors to explore its multi-tiered beauty and immerse themselves in the tranquility of nature. Whether you're seeking adventure or seeking solace, the 3 levels of Biga Falls promise an unforgettable experience filled with awe-inspiring sights and the soothing sounds of flowing water. No pollution, just pure natural beauty. Mindanao at its best. In fact, this could be one of the nicest sets of waterfalls in the country, with over 4 majestic falls connecting to one another and countless little secret swimming spots with mini falls. Maayong buntag kanatong tanan, karon ania kami sa Mabuhay Prosperidad, Agusan del Sur ug asa ang lokasyon sa Biga Falls. Ug karon naatay pangutanon nga watchman dinhi sa Biga Falls. Maayong buntag ya. So unsay pangalan nimo ya? Daniel So nakoy isa ka pangutana sa imo ya og nganong nanganlan ang falls og Biga Falls? Anong mga nanag Biga Falls, ma'am, kuan ana. Anong nanganlan sa Biga Falls, babae nga kuan kaning nanay uyab niya. Karon
naanap pinanguyap nga isa ka lalaki. Isugot man po niya mo nang nganlan og kuan nagbiga-biga siya mo nang nganlan og biga falls. Tapos isa pa ka ng mga bulak niya mga gabi-gabi murang ibalira ba nga biga mura na para na po kasi natiyaan sa ang sa tourism. Salamat ya sa imuhang impormasyon.